Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan, Kupti Pag-ayo. Nobyembre 14. Ug ang atong teksto nga makita sa pinadayag Kapitulo 3, versikulo 11 nga nag-ingon, "Muhanha na ako sa dili malugay, kupti pag-ayo ang imong nabatunan, aron walay makaagaw sa imong purong-purong." Ang mga desisyon mahimong pagabuhaton sulod sa usa ka gutlo nga maoy mo plastar sa kahimtang sa taho, hangtod sa kahangturan, apan hinumdumi magkinahanglan og bulahaton nga mudangad sa tibuok kinabuhi aron sa pagbalik niadtong gutlo sa pag-uyon sa tentasyon ug walay paghunahuna. Pinaagi sa usa ka dali-dali nga pagbuhat, mahimo nimo nga makapalagan ang imong kaugalingon nga anaa na ilalom sa gahom ni Satanas, apan magkinahanglan og labaw sa usa ka dali-dali nga binuhatan, ang pangguba sa iyang mga kadena ug aron sa pag-abot alang niadtong mas taas. Mas balaan nga kinabuhi, ang katuyuan mahimong mugna, ang buhat na sugdan, apan ang kalampusan niini nagkinahanglan og paningkamot, panahon og paglahutay, pailog o pagsakripisyo. Ang tawo kinsa sa tinuyo nagapalayo gikan sa Dios diha sa danag sa kahayag, makaplag nga sa dihang gusto na siya mobalik. Ang dalan nga iyang pagalaktan adunay mga tubo ug mga tunok nga nanubo, ug dili siya angay mahibulong ug mawan-an ug paglaom kung ugaling siya mapugos sa pagpanaw uban ang tunok ug nadugo nga mga tiil. Ang pinakamakahadlok ug labaw unta nga likayan nga ebidensya sa pagkahulog sa tawo gikan sa usa ka arang-arang nga kahimtang mao nga dako kaayo og bili ug paningkamot ang pagbalik. Ang dalan sa pagbalik mabatunan lamang pinaagi sa lisod nga pagpakigbisog. Pulgada matag pulgada, matag oras sila kinsa magmadaugon, alang sa langit magabuhat uban sa ilang pinaka halangdon nga mga paningkamot ug magabuhat uban sa pag-atos, aron nga ilang maani ang bunga sa ilang paghago. Adunay kamot nga magaabli og dako sa mga ganghaan sa paraiso, alang niadtong nakahimo sa pagbarog sa pagsulay sa tentasyon ug nagpabilin og usa ka maayo nga konsensya, pinaagi sa pagbiya sa kalibutan, sa mga dungog sa mga pagpalakpak, alang sa gugma ni Kristo, sa ingon nagasugid kaniya, atubangan sa mga tawo ug nagahulat kauban sa dako nga pagpailog, alang kaniya nga musugid kanila atubangan sa iyang amahan, ug sa balaan nga mga manulunda ipadayon nga limpyo ang konsensya, aron nga imong madungog ang pinakahinay nga paghunghong ni ana nga tingog nga nagsulti sama nga walay laing tawo nga nakasulti. Mag-amputa mga kapaglaom. Amahan nga balaan Diyos sa kalangitan, tag-iya sa langit sa iyo ta Ginoo, kami nagpasalamat sa higayon nga nakapamina kami sa mensahe nga imong kinatag ka ng Ginoo. Mabarog nga dili may mabarog sa mga tentasyon nga among maagyan sa mga kinabuhi. Tabangi may Ginoo, kay dili mo perpekto. Usa nga ikaw ang mag-guide ka namo Ginoo sa mga desisyon nga among binuhat ug among mabuhat sa kada adlaw. Ginoo, tabangi kami, pasaylo kami sa mga sala sa pangalan ni Hesus sa bugtong luwas. Amen.